Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa iyong taksa-taksa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna, ang atong sugilanon naguluhan og transaksyon. Ning bag-ong panahon, hilabihan ka komplikado na sa mga transaksyon. Transaksyon tali sa mga ahensya sa gobyerno, transaksyon sa pribadong sektor o sa gobyerno, transaksyon sa magbubuhis o sa gobyerno. Dunay usa ka mag-uuma nga gusto makikita sa mayor. Of course, ang mayor, wa may kwarta ang mag-uuma, wa may nahot ang mag-uuma, kahibaw ang mayor nga problema ray das mag-uuma, gipasa ngadto sa iyang vice mayor. Ang vice mayor tanaw mag-uuma sus ka napoko na ni sinilas, dili niya ngay gani pasudlos munisipyo ngunong gipasud ba ni? Wa sa panahon na vice mayor kay para niya sus problema sa ni gipasas mayor nga rin ako. Iyang gipasa nga to sa konsehal. Ang konsehal nagtan-aw sad sa mag-uuma nga magkaway kapuslanan ining tawhana nganong nangahas mo ni tugbong diri sa munisipyo dito lang tani sa iyang barangay kapitan. So ningon ang konsehal sa iya sekretarya nga ikay dispatsar ang tawhana kasamok ana ni oy wa mo tubang ang konsehal. So dito sa iyang sekretarya, so sa iyang sekretarya Ariat Mamansang Utro tanaw niya mag-uuma manimaho lang ato opisina ay no pasudla diha oy ang mag-uuma. So iyang gipasa ngadto sa clerk nga diha sa gawas sa ilang opisina na ay bawo kas gobyerno na ay daghan kayo mga trabahante. Pag-abot sa clerk, tanaw sa clerk nagdangas mga agtang ni mag-umahaw man kaligo. Way klarong susang naglago ba o? Ayan ang pasudla oy. Iyang gipasa mag-uuma ngadto sa gwardiya. Ngadto sa gwardiya sa munisipyo. Ang gwardiya otro sang arte kayo, tisar kay siyang shotgun, tanaw niya mag-uuma. Lami ni mag-uuma, wag ganahi ang mayor makikita niya, wag ganahi vice mayor, wag ganahi konsehal, hasta sekretaryo, wag ganahi. Gipasa na lang ako ato ni janitor. So iyang gipasa sa kinaubsan in tawag ranggo nga janitor at tiglimpyo na sa mga sa pansayan sa munisipyo magipasahan. Of course, ang janitor taga Bukid, taga Lagyo intong barangay, mapasalamaton kayo nga nakakuha trabaho sa munisipyo, mahinangpon kayo niatubang sa mag-uuma. So yung gato mag-uuma, Noy, ganina pa mangkuno ka naghuwat, Noy, masa may mong tuyo? Ingon ang mag-uuma, nalagyan tapoy importanteng tuyo sa mayor, dong. Ingon lang janitor, Noy, busy yung kay mayor, no? Dong, bisagod kay baw siya nga mayor, di ganan mag-atubang sa tao. Ang busy mayor lang unta, dong, busy sa kayong busy mayor. Dong, may natin importante kay problema, dako kayo ng problema na sa munisipyo. Ha? Usalas mga konsehal, dong. Akong istoryahan, mga konsehal, Noy, busy sa kayo, Noy. Okay. Pulos doon na importante, dinlian kayo na ilang mga giatiman, Noy. Problema doon jud kayo, wagid kayo matubang diri sa munisipyo. Ang sekretarya na lang sa konsehal, Doy. Ingon ang chinito, wagid no esta sekretaryo, no, punos mga permahanan, Noy. Daghan kay mga papeles. Mao ba? Paistoryahan ng kus gwardiya, Doy. Nilingi ang janitor gwardiya. Ang gwardiya ni balibad, ay lagi, ay nagipasa na ko. So yung janitor, Noy, ang gwardiya, Noy, bantay mo sa munisipyo, Noy, security alert na karon ba? Di alo, malupsan tag di mao. Wasa ni panahon ang gwardiya ni mo, Noy. Ako na lang, Noy. Ako na lang, posturyahan sa may tuyo niya. Ato lang ipadangat nga to sa mga hingtungdan. Sa dong, ato ra ni dong. Dito ba dong sa akong yuta sa bukid, dong? Kita man ko ani, dong. Nga gusto na ako, dong, na ihatag ni sa munisipyo. Kaya para na ako, ang munisipyo mo yung dispatsar ini. Suski. Tanaw sa janitor, kalapok, nga murag bato ba? So yun, amin na, Noy. Ato nang ipasusi kung saan ang bato. Kaya mo nakitaan dito sa imong lugar siya. Dong, basta dong, murag importante na dong. Ikaw na li bahala na dong. Kaya mo kay panahon ng mayor. Ikaw na li sultis mayor na ako'y nakitaan para na sa munisipyo unta. Or, wa may sila panahon ako, imo na lang na dong. Pila may sugilanon ni adto in town ang nilakaw na ang mag-uuma ni adtong janitor sa katawan pa sa gwardiya, tanawan na kapisos ka, wag itong kalaki itong tawhana,
dito siya sa Pansayan, iyang gihugasan ang bato, mura mag naigilak. So nag sa man di man tini ordinaryo nga bato. So diha may ahensya sa tapat sa munisipyo, iyang ipaadto sa ahensya. Sus, brilyante ang nakitaan sa mag-uuma. O ang ending sa istorya raman ni ato na milyonaryo ang janitor. Merisis mayor o sa ubang mga opisyal sa gobyerno na wa makatugkad, wa makahibaw sa kaimportante katong transaksyon sa mag-uuma. Iya unta to ihatag may rasad wa niya mahatag sa munisipyo kay marag kutob ra tos bulsas mayor. O kutuon man at janitor, iya namang ihatag janitor, wa man ihatag sa munisipyo, ang janitor mo ay ng milyonaryo. Usala na sa mga istorya sa mga kanang lahap na kay mga istorya sa kalangay sa burokrasya. Ug kitang tanan makarelate ana, doon na tayo tuyo sa mayor, doon na tayo tuyo sa mga konsihal, ipasa-pasa ta og daghan kaayo nga mga personnel diya sa munisipyo o sa city hall o bisan sa barangay hall. Maglisod tag kita sa barangay kapitan. Pero ni aging eleksyon sa barangay, usang niyang kabataan, ay sus, mao pa'y manuktok sa atong bahay, mga adlawon pagpanglamano. Pero panahon sa itong panginhanglan, ang burokrasya mo'y babag. Sa labing importante na itong mga tuyo o mga transaksyon sa atong mga opisyal sa gobyerno. Nakana sa local government unit lang na, maka-imagine ka sa burokrasya sa mga national government agencies. Sus, karbihas burokrasya sa mga national government agencies. Gikan sa secretary, na ay undersecretary, na ay assistant secretary, na ay assistant to the assistant secretary, na ay assistant to the undersecretary, na ay executive assistant, na ay field officers, na ay haskam bisag unsa na lang. Na ay mga consultants, na ay mga bisag unsa na lang mga titulo nga ilang mahuna-hunaan. Pero nahibaw gud ta nga wala sila klaro mga trabaho. Nakana pulos na mga political accommodations. Na aron lang mapahimutang silang pwesto. Ya kitang mga mabubuhis may nagsweldo nila. Ya sa panahon nga kitay magkinahanglan ipasa-pasa pataan ng mga kanahan. Muna ang giingon nga labing yano og istruktura ang simbahang Katoliko. Kaya simbahang Katoliko, ang hierarchy sa simbahang Katoliko supposedly Santo Papa, human mga obispo, human mga pari, human ang mga parokyano. Mauro na. Simple kaayo ng istruktura sa simbahang Katoliko. But of course, karon nagkadako na binilyon na ang mga sakop sa simbahang Katoliko, ibaw na tadili sa dinakayano. Sa to Papa, doon ay Korea. Doon na siya mga sakop sa gabinete. Ang nagkalilain nga mga ahensya sa simbahan, doon na mga pangu, doon na mga kardinal nga mga pangu. Ang mga kardinal karon daghan na kay gitudlo bag-ong mga kardinal si Pope Francis. Unya gawas sa mga kardinal na diha ang mga obispo. Ang mga obispo na ay mga coadjutor bishops, na ay mga luyo-luyong mga obispo, na bisag unsa na lang ngan sa mga obispo. Ya sunod sa obispo na ay mga monsenyor. By the way, kana mga monsenyor dili ila ranggo sa simbahang Katoliko, honorific ra na ngan ra nang monsenyor. Pare ra gyud na sila. Pero kay mga sip-sip mas kardinal, mga sip-sip mas arsobispo, gitawag og mga monsenyor. Pero wa gyud na sila ranggo sa simbahan. Mura ra sila ordinaryo nga mga pari, gihatagan lang honorific. Mura ba lang gihatagan lang og ngan ba aron ingnon nga labaw dili sila ordinaryo nga mga pari. Ano course na ang mga pari, na ang mga diakono, na ang mga sakristan ni lapad sa doon, ni tambok sa doon ang burokrasya sa simbahan. O maklaro man, doon na kay tuyo sa kura paroko, ari o na ka sa luyo-luyong kura. Busy ang luyo-luyong kura, ari ka sa sakop sa ministry. Naman na sila team ministry sa kada parokya. At tukas kinabaguhan nga pari, at kinabaguhan pari, tapulan sad, ipasa ka sa Parish Pastoral Council, kinsay personnel sa PPC nga naa diha simbahan. Wa diha ang busy sa the Parish Pastoral Council, ipasa ka dito sa basic ecclesial communities. Sa iluan, pataka na lang ko sa akong mga termino, pero daghan kay na diha mga functionaries sa simbahan. Hantod ato katugpas sa Kristan. Kuyaw kay ato katugpas gwardiya. Sa hantod ato lagay pasa sa Tigbaligya Kandila diha sa simbahan. Aron lang gyud paglikay. Pero og kanang transaksyon na ibawaan pa nga brilyante itong gihatag mga nag-ilog ang mayor, vice mayor, konsehal ug entertain atong mag-uuma. Kwarta pa ning transaksyon, awa na. Di na mo abot sa luyulong kura, kura ng kurtaha. Pasaylo istorya ra man ng ato sa pero tinuod na nga dunay mga kura sad nga
kurakot sang dagko. Ang private sector mausab. Daghan sa kay burokrasya sa private sector. Kaniadto, yano pa kayo ang mga kompanya, ang tag-iya sa kompanya, doon na siya ubos niya na ay manager, usahay gani siya ra siya manager, unya sunod sa manager ang mga trabahante na. So direkta ang relasyon sa mga trabahante ngadto sa mga tag-iya sa kompanya. Na inigdako sa kompanya, ang tag-iya di naman makaatiman, kasi naman siya palapad siya negosyo, mo designate na siya og presidente. Nya presidente, dako namang negosyo, doon na siya vice presidente. O nya vice presidente mao na direktang mo atiman sa mga managers. Ang mga managers, iya sila tanaw dako na kaayo ning atong organisasyon, doon na siya assistant manager. Doon na general manager, doon na manager, doon na assistant manager. O nya gikan sa assistant manager, doon na mga department heads. Bisag unsa lang ang mga titulo nga mahuna-hunaan sa at nakalilain nga mga kompanya o mga organisasyon. Gikan sa mga department heads na assistant department heads. Ubos sa assistant department heads na mga section heads. Ubos sa section heads na mga unit managers, unit coordinators. Mas kang grabe kasi basta burokrasya na isgutan, basta ang sakto gid ang tama na ang trabaho, kung doon ay trabaho, pangitaan og trabahante. Pero nahitabo karon tungod sa accommodations gobyerno, bisan sa private companies na may mga favoritism, na may mga nepotismo diha, ang mag-una ang personnel, pangitaan og trabaho. Mao ni nagkabaga sa atong burokrasya. Unang diya City Hall, kapin pila na, 8,000, 9,000 ang trabahante sa Cebu City Hall karon. As kang dighana. Kani adtos panahon ni kanhi Mayor Tami Osmeña, pila ra may trabahante sa Cebu City Hall. Perti ng sapaw-sapaw sa mga trabaho. Tiyaw man ang kada konsihal doon ay pila, 11, 13, 15 ka personnel. Kada konsihal. Kakita mo sa kadako ng opisina konsihal City Hall. Kung pasundon diha ang tanan niya mga personnel, maghuot sila. Di na silang kalihok. Labi ng mga dagkog tiyan ang mga trabahante sa mga konsihal sa Cebu City. So, pero ingon anak ka, grabe ang burokrasya sa atong gobyerno tungod sa political accommodation, tungod sa political patronage na mga government posts, mura na siya og political rewards. Dili na ang trabaho butangan og trabahante, ang mga trabahante na pagitaan og trabaho aron maka-accommodate si mayor, si vice mayor, si councilor sa iyang mga tawo nga nakatabang niadto sa iyang kampanya. Muhatag lang kog example, wa man ko katrabaho og laing kompanya nga sama kadako sa ABS-CBN. Ang ABS-CBN sa una, sa ambot karon unsa nay dagway sa organisasyon sa ABS-CBN. Pero sa ako lang mahinumduman, ang among organisasyon sa ABS-CBN, nami chairman. Ang chairman mao'y pangu sa preside sa mga meeting sa policy making. Ang highest policy making sa ABS-CBN, chairman. Ubos sa chairman ang Chief Executive Officer. O say ang chairman mao'y say Chief Executive Officer. Pero doon mga higayon, ang chairman na gyud ang Chief Executive Officer lahi. Ubos sa Chief Executive Officer ang presidente. Usually ang presidente mao sa Chief Executive Officer, pero usahay lahi sab. Ubos sa Chief Executive Officer na ang Chief Operating Officer, COO. Kasi kada ko ng COO wa na kapuslanan, pero gibutang lang ng posisyon na nga COO kay tinuod nga kahulugan na COO sib C of the owner. So mura ba relative of the owner, mura o confidant of the owner, or may tawag ana sib kana mga pag ikapuslanan nga mga pwesto mao kuno ng mga ibutang og COO. Of course na siya mga COO nga maayo sab sa mga professional nga mga organizations. Nakana diha lang na sa kinatasan ha, perti ng daghana na mga angang. Sunod ang COO naa ang mga senior vice presidents, SVPs. Ubos sa senior vice presidents na ay mga vice presidents. Usay na pay executive vice presidents. So VPs, EVPs, SVPs. Ubos nila na ay mga AVPs, assistant vice presidents. Ubos sa assistant vice presidents na ang mga production heads o mga unit heads
So na-head sa production, na-head sa TV news, na-head sa engineering, na-head sa security, na-head sa buildings, sa transmitters, na-head sa engineering, na-head sa pamansip. Nagkalilain na lang ang mga aspeto. Unya, ubos ana nila na ang mga station managers. So, adto na ka sa mga individual stations na. Sa nakalilain ng mga syudad, mga lungsod, mga probinsya nga na istasyon ng ABS-CBN. Ubos sa station manager na yung mga assistant station managers. Ubos sa assistant station managers na diha mga department heads. So, ang head sa production, ang head sa admin, ang head sa news, na diha, ang head sa radio, ang head sa engineering, na diha. So, mangutan na tili mo, unya Leo, diin magkamahimutang anang taas kaayo nga burokrasya sa ABS-CBN. Ako mura ko og naa sa department head. So, muna akong ranggo, department head. Although ang akong title, DYAB manager, pero ang DYAB god, giisip man to siya nga usa sa mga departamento sa ABS-CBN Cebu. So, dili gani ko departamento sa nasudnong organisasyon o katong DYAB, departamento lang to sa among istasyon diri sa Sugbo. So, mayukmok in town kay ko sa hierarchy sa mga opisyal sa ABS-CBN. Matong dali ra kay tangkitangtang sa dihang nasira ang ABS-CBN tungod sa pagpanggukod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nakaroon nga ako nang nahisgutan ninyo unsa ka komplikado, unsa ka tambok, unsa ka way kapuslanan kining nakalilay mga sapaw sa burokrasya. Ari na ta sa atong sugilanon karong hapuna na atong giuluhan og transaksyon. Doon usa ka inila ka negosyante. Usas labing dakong negosyante sa Pilipinas. Dili siya ang iyang kompanya dako na kaayo, so katong tanang mga pwesto nga atong gisgutan duna ng iyang kompanya, pero ang iyang taras og naila siya sa iyang mga anak, sa iyang mga sinaligan nga wa gyud mausab sukad papagsugod niya sa iyang negosyo. Sa ding gamay pa siya og negosyo nga siya gyud ang mangunay sa labing importante nga mga desisyon sa kompanya. So, di siya moagi na siya ay presidente, na siya ay chief executive officer, na siya ay chief operating officer, na siya ay vice president for admin, na siya ay vice president for operations, pero iyan ang laktawan tanan kung doon na importante nga mga desisyon. So kining maong dako kay nga negosyante, saka mahimo na gud siya mo pahuway, mahimo na siya nga mo relax na lang uban siyang asawa, kay pinangga man kay tuni ang iyang asawa. Tinuod ni nga negosyante ha, ang atong gisgutan. Pero aktibo gihapon kay siya. Nya usa sa mga aspeto sa negosyo, nga wa gyud niya biyae og ang gihangyo ang mga opisyal sa kompanya nga bisan og chairman emeritus na iyang titulo sa ilang kompanya kay iyan ang mga anak mo aktibo gyud nga dumduma sa day-to-day operations. Pero nihangyo siya doon na gani mga major acquisitions siya. Doon ay mga bag-ong business initiatives siya mo decider or makatampo siya. Of course, kung ang iyang mga anak doon na ilang kaugalingon nga mga ideya, mahimo ra gyud na sila mo sugyot. Pero siya kung doon na siya ideya, mahimo pa paminawon siya sa board. Okay, siya may chairman emeritus kinsa may makabalibad niya. So, ang mga acquisitions usa sa iyang giingon nga ako lang na iya paghiyapon ng trabaho. So of course, appeal sa acquisitions ang pagpamalit og mga yuta aron tukuran sa ilang mga negosyo. Ay daghan na kay sila negosyo sip. Daghan na kay sila mga sanga sa tibok Pilipinas. Doon na gani sila mga sanga sa ubang kanasuran sa kalibutan. Kausa ni anhi siya Subo. Doon naman siya magbasis Manila. Ni anhi siya Subo. Unya, nagsuri-suri siya, nangutana na siya sa mga sinaligan, asa may mga yuta diya Subo nga atong paliton para sa atong expansion. Eh, gusto sila mo expand. Na sila mga branches din ni Subo, pero gusto sila mo expand, dugang pagyud sila mga negosyo din sa Subo. So, hatagan siyang ideya sa iyang mga sinaligan din sa Subo, unsay mga bakanting yuta, unsay mga yuta nga mahimo nilang paliton. So, doon na surveillance daan, doon na intelligence information niya nakuha. Siya na lang mo pili. So, imbis musalig lang siya sa mga sinaligan nga mauning yutaa sa South Road Properties SRP, pila ka ektarya dihang mapalit, mauning yutaa diri Dapita, mauning yutaa diri Mandawi, mauning yutaa diri Balamban, mauning yutaa diri Karkar. Iya ginang gisorbitanan.
Siya gyud nangunay sa pagsusi. Unya sa iyang pagsusi, wa siya kuyog ng mga sekretary. Iya ran driver o taga-Sugbo nga iyang kasaligan nga makatultol niya asa atong lugar. So ato pa, wa diha ang mga sakop sa board. Siya ra mo initanaw aron objectively iyang matanaw unsay potential ining lugar. Mahimo ba ning tukuran sa ilang mga negosyo. Ato nang biyaan una kana dako nga negosyante samtang nagsuroy-suroy siya nangita sa mga yuta nga posible niya mapalit dinhi sa Sugbo. Arita sa usa ka mayor. Kining mayor parehas negosyante, daghan kay siya og mga alalay, daghan kay siya mga assistants, pero nadungog sa ni mayura mo desider gani siya ra. Siya ra mo desider. Unya kadtong iya mga bata-bata mo sunod na lang unsa iyang desisyon. Or magikan niya ang initiative, unya i-follow up na lang sa mga dagko nga mga opisyal sa iyang local government unit kay local government unit mayor baya. Kausa, giimbitar siya og kasal. Unya kining mayora gidungog ni basta kasal gani di siya ganahan nga motambong. So I don't know, a principal sponsor siya, ni balibad siya, di siya mag-principal sponsor, pero nihangyo ang mga ginikanan sa kasal na mayor, adtua lang, tambungi lang. Ingon siya, o sige, busy man ko, akong tambungan, reception na lang. Di kumana niyo mga kanang kasal kay maglitrato-litrato na pitidugay mo man. Ato lang ko sa reception, asa man ang reception. So gito ganan siya ato sa reception. Niabot siya dito sa venue sa reception. Wa pa may tao. Kaya wa siya kahibaw nga ang kasal, hibaw mas kasal. Schedule alas 10, makasugod alas 10:30 na kay ang bride dugay kay niabot. Schedule mahumag alas 12, nahuman alauna na. Kay nagpalitrato pa, daghan pa kay magpalitrato napay mga photoshoot ang bride ug ang groom. So nakaabot siya dito sa venue. Happy siya sa puta. Siya rang usa dito. Of course, entertain siya mayor. Kape ka mayor or mag-una-una na lang kakaon mayor. Siya dili, magpaabot lang ko sa reception. So siya rang usa dito. Wa iyang secretary, wa iyang mga security escort. Siya rang usa dito sa reception. Murag siya. Ang mga waiter nga nakakita niya, murag nasayo si mayor. Wa ka dawas memo. Nga dugay kay ito mahuman ang kasal. Nagpadong na mayor. Ilang giingnan ang kuan. Ang usas mga coordinators ni sulti niya nga nagpadong na ang kaslonon dito. Samtang nagpaabot siya, dibagting iyang telepono. Tanaw niya siyang telepono, waingan, wa siyang phone book, pero numero ba lang sa telepono. Usually, di siya mo tubag o tawag sa telepono nga numero lang. Okay. Kini siyang mayura, way tigtubag siyang telepono, siya siya mo tubag siyang telepono. So, ambot siya nakaaghat sa niya, usually di siya mo tubag, tingali kay wa man siya trabaho, wa man siya gibuhat, na board siya sa pagpaabot sa kinasal, iyang gitubag. Hello? Tingog dito speakers, nagpaila ang dakong negosyante. Nakasuroy na di ay sa mga luna nga iyang palitonon dinhi sa Sugbo. Ang mao negosyante na ingon, Mayor, akong gitan-aw ang mga lote, ang ako nagustuhan kining imong lote diri nga 4.5 hectares. O niya, pila may imong baligya ini. Ang negosyante ni ingon. So ang mayor na ingon nga sa valuation sa among tawag valuation committee sa Bids and Awards Committee sa syudad, mao ni ang value ana. Nihangyo kuno ang di lang ko mag-isgot og specific nga figures, ha? O di ko kasiguro sa specific nga figures, pero mura og ang valuation sa Bids and Awards Committee 15,000 per square meter. Dugay na ni, pila na ni katuigan nila bay. Karon wa na yuta sa Cebu City nga inani ka barato. O sa Sugbo, kay only ka barato. Mura giveaway ito na. So 15,000. Niingon ang negosyante, muhangyo og 12. Boy pangyoon ko nimo og 12,000. Ang mayor nakakita man siya sa valuation range man. So ang highest mo tong 15,000, ang 12,000 na sa lower end. Pero sako para sa valuation. So ningon ang mayor, okay. So ningon ko na negosyante, okay. I will send my people and the check. Bayaran na niya. Ingon ana kadali ang decision making. Ingon na kapaspas ang transaksyon nga napahigayon. Lahi kaayo
sa transaksyon atong munisipyo nga wa mo atiman sa mag-uuma, lahi kay sa transaksyon atong parokyano intaw nangita sa pari, lahi sa transaksyon sa ordinaryo mga magbubuhis, ordinaryo nga mga politiko, ordinaryo mga negosyante nga hilabihan ka sa paw-sapaw sa burokrasya, una makaabot nga do nila, una sila makahimo og mga desisyon. Sa di pa makahimong desisyon, mag-board meeting una, ang board meeting mohimo og feasibility study, mohimo og survey kung pila ka customer ang maalagaran ana, feasible ba ang pagtukod ana negosyanteiha, pero ang negosyante ni salig siyang gut feel. Wa siya pagtuon. Of course, doon na nagundiyal ito yung mga inputs sa iyang mga managers, pero iyang kaugalingon nga assessment mo iyang gisaligan. Ug sa kataas niya kasinatian, sa kadako na giabdan siya negosyo, sa kalayo na giabdan siya negosyo, kadako na sa ilang negosyo, wa na'y makakwestiyon sa iyang gut feel. Kahinomdom ko negosyante din sa Subo. Duha ni ka example ako ihatag ninyo nga unsa ning decision making process sa mga negosyante kay nimo scientific kaayo, pero ang labing dako mga negosyante din sa ato Subo ug sa nasod. Yano kayo ang ilang decision making process. Una kini negosyante sa Subo. Daghan kay siya tindahan din sa Subo. Nya gusto siya magtukod og tindahan dito sa isla sa Bantayan. Pila na ni katuig ang nalabay. So, tawag siya siyang amigo. Ang iyang amigo man istorya nako kay ang amigo komentarista man sa radyo. Na kuyog ta Bantayan. Sige, kuyog ta. So, unsa may atong atuon sa Bantayan, kuyog lang ta. Istorya lang ta. Kay ganahan man kay itong istorya ang negosyante niya. Istoryador man kay ako amigo nga komentarista. So sakay ko silang barge diya sa San Remigio, abot na silang Bantayan. Pag abot sa isla, ingon ko no, bay, imong assignment bay, kuan, kining mananaw lang kas mga ero. Imo na kitanaw ng mga ero na ato masugatan. Ako'y magtanaw diri sa driver side kay driver ang negosyante rin sa nag-drive. Ikay tanaw diya sa passenger side. Tanaw ta ng ero nga malabya na to. Tanaw sa nako tanang ero malabya na to. Mao ba para unsa man niya? Ay lang gud. Ingna lang ko ikahuman na tog libot sa isla. Ibalik na nato kadto San Rem. Ingna ko unsay imong observations mga ero. Mga ero ra gid bay. Oo. Mga bay di ko ayaw tanaw sa mga bay. Mga tao ay tanaw sa mga tao. Ero ra tanawa. Mga ero ra gid tanawa. So libot pila ra man ka amot naabtab sila ko sa ka-oras paglibot sa Bantayan kanang pila man na tulo ka lungsod sa Bantayan pagdunggo nila Santa Fe, Madridejos o Bantayan. So pag sakay na balik nilang barge padung nag San Remigio na ba yun sa may imong obserbasyon sa mga ero. Ingon tong komentarista kasagaras ero bay daot man. Ingon sa negosyante mausad akong kita ang mga ero daot. So di ko magtukod og tindahan diha sa Bantayan bay. Nga naman, tungod na sa iro. Mao bay. Kay og daot ilang iro, sa tupaway klarong kaon to ilang mga iro. Kung na sila kapakaon sa ilang iro bay, di sila ka palit sa akong tindahan. Wa pa sila kwarta para mabuhi akong tindahan diha sa isla. Utungod ato, wa sila tindahan. Gitukod, abot karon nakatukod ba sila tindahan, pero mao to yung decision. Di siya magtukod og tindahan sa Bantayan, kay daot ang iro sa Bantayan. Abot titambok na ba inyong iro sa Bantayan? Mao din ni basihan sa mga negosyante ang katambukon o kadauton sa inyong iro. Laing negosyante ang labing adunahan ni negosyantes, usas labing adunahan ni negosyantes Pilipinas. Ang iya sa negosyo, daghan kay siya negosyo, pero usas siya negosyo din Subo, mga subdivisions. So, gipangutana siya sa mga amigo, bayon sa iyong basihan nga asa ka magtukod og subdivisions. Ingon siya, wala akong feasibility study kay Tagalog man siya. Wala akong survey. Ano ang basis mo? Gipangutana siya sa mga amigo. Siya, kung saan yung may McDonald's, doon ako mag-subdivision. Doon ako mag-establish ng subdivision. Kung ako na yung McDonald's, nagpasabot na doon ay purchasing power ang mga mulupyo o makaabot na sa iyang mga bahay sa iyang tukuron na subdivisions. So why gasto sa feasibility study? Mangita lang siya McDonald's. Na ganing McDonald's, magtukod siya subdivision sa dool. So mo to nagtukod siya subdivision diri sa amo sa Konsolasyon kay naa may McDonald's na diri sa Konsolasyon. O kini mao negosyante ato lang tag-unsangan nga Manny Villar. Mao nay abilidad anang Manny Villar
So karon balik ta sa atong istorya. Kadtong wa ray 5 minutos nga istorya sa telepono, nahalin ang 4.5 hektaryas nga luna sa usa ka local government unit, gipalit sa usa sa labing adunahang negosyante sa Pilipinas, nahukman dayon sa mayor. Base lang sa resulta sa valuation sa ilang bids sa awards committee. Ang maong negosyante, atong unahon ang mayor, ang maong mayor, mao si kanhi Mayor Tami Osmeña sa Dakbayan sa Subo. Ang inilang negosyante ngayong gika-istorya sa telepono, mao si John Gokongwei Jr. Ang amahan nilang Lance Gokongwei, nilang Robina Gokongwei, o ilang mga igsuon na nitaliwan na sa laing kalibutan. So motoy usas sa pipila na lang ka manahibili mga transaksyon ni John Gokongwei Jr. So pa siya motaliwan sa laing kalibutan. Ang luna nga iyang gipalit nga 4.5 hektaryas nahimutang sa North Reclamation Area, dili South Reclamation Area, North Reclamation Area sa Cebu City. Nagitukod pa sa amahan ni Tami Osmeña nga si Serhing Osmeña Jr. na karon mauna ang Robinson's Galleria. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagsubay, sa inyong pagsalig, sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilong-kilong. Dikan salamat CB girl. Ang ping-ping ni Ping-Ping girl. Uy!